May buntag kanatong tanan, mga kaigsunan, mga kauban ko sa buhat, dinhi sa Pagadian City Police Station. Before we leave this round and go to our respective area of responsibility, it would be great if we will feed our body and soul regarding the words of God. Because, as everyone knows, that while we are still alive in this beautiful universe, we need the spiritual aspects deep into our hearts and minds. Am I right, my dear brothers and sisters? Thank you. Let's continue. Anyway, the verse that we are going to discuss this morning is from Galatians chapter 5 verse 26. Atong basahon. Galatians chapter 5 verse 26. We must not be proud or irritate one another or be jealous of one another. Mga kaigsunan, ginaingon din sa Galatia kapitulo 5 versikulo 26 nga adunay tulo ka magma nga dili angay natong pagabuhaton ngadto sa atong usag-usa o ngadto sa atong isig katawo. Unsa man kining tulo ka magma, mga kaigsunan. Unang magma mao ang magma pagarbon. We must not be proud according to Galatians chapter 5 verse 26. O ikaduha nga magma, mga kaigsunan, mao ang magma suk-anon. We must not be irritated to one another. O ang ikatulong nga magma, mga kaigsunan, mao ang magma sinahon. We must not be jealous to one another. But sad to say, my dear brothers and sisters, nga kasagaran sa ato karon kung aduna man gani mga achievements, mga kalampusan, atong mga silingan, atong mga higala, atong mga kaila, dili kita malipay. Ugani apektado pa kita sa ilang naangkon nga kalampusan sa ilang kinabuhi. Ato nang ikalimtan ang giingon sa Galatia kapitulo 5 versikulo 26 nga dili kita angay magpasinahon ngadto sa atong usag-usa. Brothers and sisters, ang taong masinahon walay mahimong kaayuan sa iyang kinabuhi. Kay sige ra man siya pagimantay ngadto sa iyang isig katawo. My friends, usaon ka nato pagwagtang sa inggit o pagkamasinahon sa atong kinabuhi. How to stop being jealous of others' success, my dear brothers and sisters. Atong butanon si Sir, unsa iyang idea? Kwan, unsa iyang idea sa kwan? Sa pagwagtang sa saan ka pagwagtang nato Sir sa kwan? Pagkainggit o pagkamasinahon sa atong pagkatao. Sa imong idea lang. Nagbuhat ang tagsakto sa itong kagulingan o di na ito lang tao ng isig katao para dili na ito mapilog mga kasilos nila. Salamat kay Sir sa imong idea. Kuha mi yung idea. Si Ma'am Suarez. Ang saong pagwagtang sa inggit sa atong isig katao, no? Para mawagtang ang inggit sa atong isig katao, kinahanglan nga makontento ta kung unsay naa sa atua. Para dili ta mainggit sa uban, atong i-focus atong kinabuhi sa Ginoo. Ug mao na lang ito. Salamat kay Ma'am. Salamat. Si Sir Juan Minyusa. So pagwagtang nato sa kwan, Sir, sa pagkabasinahon sa atong pagkatao. Inggit sa imong idea. Usanong buhat na ito nga dili ta maingit sa itong sikataw, focus na ta sa itong kinabuhi. Trabaho lang ta o maningkamot sa itong kagulingon. Wala usa dapat nga dili ta maingit sa itong sikataw. Salamat kay Sir. Napay kuha na, o share og idea. Ang pagwagtang sa kasina o inggit sa atong pagkatao para sa imong idea. Tigulan niya sa kita. Ay niyong inggit. Ang Diyos ay kinaayawan ninyong inggit. Kaya hindi pwede mainggit tayo sa
kung ano man ang kung sa nakita nato diya. Kung anong gihatag sa imo, tanggapin mo. Kasi pag yung inggit, pinabawan na sa Ginoo. Saka yung yung pagmamataas, hindi yan pwede. Yung nagmamalaki ka sa sarili mo, hindi yan pwede. Salamat kayo mga manser. By the way, unsaon pagwakta. Salamat kayo yung mga idea no, mga manser. Namin nakuha ang kuan pod, mga idea. Unang-una, what una to ang paghuna-una kung unsa ang wala sa atoa. Ug sugda nato sa pagsuporta ang mga kalampusan nga naangkon ngadto sa tong isig ka tawo. Kay kung permente ra ta maghuna-una kung unsa ang wala sa atoa, magulanon ta. Pero kung unahaw na to sa pagpansin o mapansin na to ang ma-appreciate na to, madayang na to ang kalampusan ngadto sa tuig sa tawo, makahuna-una ta nga sa pag-abot sa panahon, dili usab imposible nga ang ilang naabot nga kalampusan sa ilang kinabuhi ato usang maangkon pinaagi sa pagsunod nato sa atong Ginoo. Amen. Amen. Brothers and sisters, please start supporting and encouraging other people today. Daghang salamat kayo.